Mayong adlaw mga kakwento. Aniya na usab kita karon para sa usa ka laing sugilanon. Ang sugilanon sa kinabuhi ni Crystal Marie. Tanang mga artista adunay gigikanan, dili tanang bituon na tao sa limelight sa camera. Ang uban, sama nako, si Crystal, na tao ilawom sa yano nga pamilya. Diin ang damko, murag layo ra kaayo, ug lisod maabot. Apan dinhi, nagsugod ang akong sugilanon. Sara ko kabatang babae nga wala na ngano o kasikatan. Apan kalit lang nakaplagan ang akong kaugalingon sa tungani. Uban sa kasing-kasing nga punos sa kahibulong, kahadlok ug sa ulahi, paglaom. Sa usa ka yano nga kasilinganan sa Quezon City, usa ka batang babae ang natawo sa usa ka mainit nga buntag sa Timpamuli. Ang iyang ngalan, Crystal Marie. Ako ang kinamanghuran sa among tulo ka managsuon. Ang among ginikanan, mga yano ra nga tawo apan kugihan. Nagpadagan og ginagmay nga printing business. Ang akong papa hilumon pero hilig kaayo sa music. Samtang ang akong mama buutan og tabian. Ug kanunay nagtuo nga para ko sa mas dako pa nga butang. Bata pa ko ato, pero mahilig na kong mutan-aw sa mga tao gikan sa among bintana sa ikaduhang anda. Dili ko saba, wala ko'y panginahanglan og dili ko attention seeker. Apan dunay lahi sa akong presensya nga head turner. Sa simbahan, nga mga tita mag-ingon, ay nako, artistahin talaga ang batang ito. May aura. Ang akong mama mukatawa lang, pero sa iyang hunahuna, murag tinuod sab. Naapa ko sa Diaz Anyos, ni atong unang higayon nga nakasuway ko sa atubangan sa kamera. Usa ka adlaw sa school event, usa ka photographer gikan sa local nga magazine ang nakakuha og candid nga hulagway nako. Nangatawa, walay kahadlok. Ang kahayag sa adlaw nagdanaay sa akong naong. Nakaabot ang maong litrato sa usa ka school poster. Pagkadugay kamay, nakadawat og tawag ang akong mama gikan sa usa ka higala nga naa sa modeling agency. Hello, Mare. Nag-casting kami sa shampoo. Pwede ba si Crystal Marie? Nagpano ko si mama, kaya ako introvert. Dili ganahan sa daghang tao. Pero man sa usa ka panihapon nga panagsabot sa pamilya, ni-oyon ko. Gisulod na ko ang hinulaman nga bestida o giherduan ko nila. Nilingkod ko nga media staff, samtang gitutukan sa casting crew. Gingnan ko nga smile ko. Nanghilom ang kwarto. Adunay kalinaw sa akong pananaw. Simple, innocent, apan strong. Sulod sa usa ka semana, nadawat ko sa akong unang national commercial. Nakita kini sa primetime TV. Walay hunong ang tawa. Ang akong mga silingan, classmates, features, natingala sila tanan. Human sa maong commercial, nasugdan na og istorya ang akong ngalan sa mga modeling agents of TV producers. 13 anyos pa lang ko ni atong nakadawat ko papel sa usa ka youth-oriented na TV show. O dinhi na nagsugod ang dakong kausaban. Ang lights and makeup, ang taas na taping hours, dili na lang ko estudyante. Ako na si Crystal Marie, Teen Star of the Year. Nakita ko sa magazines, nakasuway og red carpet, ug nag-trending sa social media.
Pero sa akong sulod, ako ra gyapon tong hilumon nga bata nga ganahan mosulat sa akong journal, mag-drawing og mga nawong sa kilid sa notebook ug maminaw sa karaang plaka sa akong papa. Nag-expect ang mga tawo nga dapat ko lively, bubbly, pero dili man ko ing ana. Sa likod sa matag nindot nga shot, na ang babae nga naglisod og keep up. Masayop lang, gamay sa interview, ma-anxious na ko. Magbalik-balik ug una sa akong gisulti. Pasig na sayop og sabot ang uban. Bakit parang hindi ka masaya? Ingon pa sa uban. Mungisi ko og pahiyom kung kinahanglan. Musayaw kong ingan, mo-pose sa gusto sa director. Pero kung wala na ang camera, mobalik ko sa akong dressing room, mulingkod og hilom, ug mo inhale deeply. Murag gitapos ko og kininhawa. Dili tungod kay dautan ang kasikat. Kundili, nakamatuuran nga dili ko sure kung ako ba gid ang ilang gidayeg. Wala man ko nangita ni ini, pero sige lang siya og kabot. Usa ka gabi pagkahuman sa taas ng shooting, naluha ko sa sakyanan. Nagpahimang na ko kang mama. Ma, sobrang pagod na po ako. Parang hindi ko na po kilala sarili ko. Gihag ko ni mama, hugugot, o giingnan. Alam kong kaya mo, tunak. Pero kung gusto mo nang tumigil, titigil tayo. Niadtong gabi niyampo ko. Niyampo ko sa Ginoo nga tatabangan ko niya nga makakita sa akong tunay nga pagkatao. Nagsugod ko og suwat og mga balag. Nakigugma ko sa mga pulong. Kay sila nakatabang nako makasabot sa akong kaugalingon. Wala ko magsaba pero usahay isulod nako ang akong balag sa Instagram. Nagpaka-random lang kunuhay. Nabuhat ko ang mga routine nga makapalinaw sa akong panghuna-huna. Morning devotions, lakaw sa dan, nga akura, pag-drawing sa mga coffee shop, nga walay nakailan ako. Kini ang akong kapahulayan. Dili ko milikay sa kasikat, nangita lang ko og paagi nga mailhan gihapon ako ang akong kaugalingon. Uban sa kasikat, misulod ang mga pakig-amigo, relasyon ug mga kasakit. Besides pa lang po ni atong unang nahigugma ko sa kauban akong teen actor. With me, in love, pero patanon pa gyud. Tikat mi sa mga news, magsabay sa events, magsigi og selfie, pero sama sa kadaghanang kabatan-unang gugma, wala gyud milungtan. Nakitan ko, hinom lang, wala ko misulti, wala ko ni tubag, nawala lang ko sa public. Walay post, walay appearance. Naghatag lang og panahon para sa akong kaugalingon. Pagbalik na ako, lahi na ang akong pananaw. Mas ligon, mas klaro. Nakaton ko nga ang akong pili dili base kung kinsa ang ganahan ako. O kinsa ang misukti, o maayo, or sa kung kinsa ang mibulag. Kung bili, naa sa akong pagkaila sa akong kaugalingon. Pakabot na ko og 18 na ilhan ako sa tibuok nasod. Pero ang mas importante, hinay-hinay na akong nailhan ang akong kaugalingon na babae nga kabalo sa iyang bili. Dili ang babae nga gikulman sa kamera, kundi ang babae nga mitubo sa likod niini. Ug kini sinugdanan pa lang. Wala pa ko kabaloy unsay mo maabot. Wala pa ko kabalo nga makaila ko ni James o mahimong usa ka inahan. O makadiskubre sa tinuod nga gugma nga magpadayon hangtod sa kahangturan. Pero ang akong nasayran, ang akong experiences, importante. Ang mataglakan, even ang masakit, kabahin sa usa, kamatahom nga istorya.
Tugod ang kinabuhi sa star nga ginganlan og kristal. Dili lang sa usa ka higayon, pero sa gatusan ng kagagmay nga mga moment. Sa hilom nga luha, sa tinagong pag-ampo, sa isog nga musulti og oo, bisan og lahadlok. O kini ang chapter 1 pa lang. Sunod natong mahibawan ang chapter 2, ang gibug-aton sa kasikat. Di natin ni Crystal ang labing lisod nga mga pagsulay ug masayran kung ang spotlight pa angay bayaran sa kalisod iyang giyagian. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa istorya sa kinabuhi ni Crystal Marie. Kung nakahatag kini og inspirasyon ninyo, palihog i-like, i-subscribe o i-share kini nga video. Hangtod sa sunod nga bahin, amping og daghang salamat.